So, ang pula, patay ang pula ba? Puso to. Ay, dama. Ay, dama. Ay, dama. Dama man ito dahil. Dama, oy. Kamu na pod. Mas mga siguro na yun. Tatanapon si George. Di ka daw si George sa kuha ba? Di ka daw si George. George, ito, kita na po George. Sana po George. Maglob. Wala na eh. No. Ano gikan? Ano ka kayo makakita juga sa pag-moms. Hindi mo mukha pagkanon. Naglibog na. Nakasanto dos oy. Bubalo. Mali ko naman ang mga cheese. Labon. Sunod, next. Waiting pa itong champion. Good. Ayun nga, dahil. Aw nang nga may isa dito, nya. Lusan diri sudah ba? Opat? Aw nang nga dito, dahil na pa isa ba. Patris ko gariya si April, wala kay bawas. Say, malipat ka. Mani kayo sa ko. Assistant ni mo ta ning Kaduma naman lagi na yun. Patris sa pod. Gipados. Ros. patay hurot ang bola. Last. Wala. Ako ba Last. Boleh, wala. Punya tatsu. Tapoy do, pinutay mga buisit. 2, 3. Magpabargo na lang ko. Adili ay. Pabargo man. Atas mo blang. Dama pa Ano nga? Ay, dama dito tayo. Paata ba din so? Wala, puli. Ulawa, ano eh. Popers. Government isa kaya kung magagbato. Ulay. Guys. Wala kalayo ka sa tata. Kaon. Dugong ngayon okay. Ingat siya madakpan si Dugong. Kaya nga, ito itong... Matutaron na dyan ngitang ta. Di kadaman ng puti ba? Oo. Wala na tatawa. Hindi ka na ta. Kagapon. Saan yung palito niya eh? Uy! Mati ka ang Ano magpalit? Hindi. Ano na sa niya mo? Boleh. Uy na. Wala na. Sa... Dua. Kaya ba? No? Ala! Puro magkakawa no? Sumo! Beans. Gabi man. Iya ba? Dos George. Patay George na ni. Ayo le, ko. Kanin ko bi. Ba. Tara. Yours! Masa kay gamit lang may mga tuba karon ba. Ang pag-asa. Lami sa tuba eh. Gamis kayo na papipi. Pupo. Nami pong tuba gapon. Yours. Back. Get Pwede. Grabe nga defense zone. Unwan defense bay. Sopre mo pre. Utoy, what 3-2. Lima. Ngalag malipat kay makatabla. Pasyo te. Ay. Oh. Wala na. Kamuti na. Dosan. Defense. Dos jud. Ilogo na sa goal na to. Pan. Tama sa ginawa. Uno. Pak. Takpan niya mo.